I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart. Yo, what's up? Welcome to my 7 Vlog, and don't forget to subscribe my YouTube channel, Chen Vlog, and to my Facebook account, Christian Saladaga. So, shout out din ko guys, no? Shout out din ko ni Manuel Bernaldez alias Manman, Macurley Monterola, Dieter Cardinho alias Budit, and Nigel Cabahog. So, ang atong vlog karong guys, no? Kaya ato ta sa barangay Manlagtang. Atong atuon ang balaang bata nga naanay mutang sa ibabaw sa buntod dito sa barangay Manlagtang nga Milagroso. So, atong atuon guys. So, balik ko ninyo. Tara! Guys, naabot na ko dire guys, no? Nanan ako sa babaw sa buntod. So, nay kapilya nga gamay dire guys, ang kapilya ni Senior San Roque niya. Sa atong pagbiyahe pa doon dire sa sulod guys, sus mga 30 minutos siguro. Pagsuod na ko dire, nagmotor lang ko pa doon sa babaw. Perting layo ako, maglakaw ka guys, sa samot yun, maabtang yung usa ka oras kapin. So, karon guys, maglakaw na punta pa doon dito sa babaw sa Senior, kaya di naman masuot ang motor. Naharata dire sa ubos, ibili na to ang motor dire. So, ato lang siyang sudlon dito guys, para laban lang kita ba, no? So guys, padung ako maglakaw dito babaw sa badong sa Senior guys, no? Ako motor ako nang gibilin dito kay di naman ta kaagi. So laban na kita ni. Tara. Wala na mga 11 pa na. 2011. Oh, so dugay na din, no? Oh, dugay na. Hug mo Milagroso mo kunan niya. Ang santo ninyo. Daghan mo kasi nga ayaw diha ni doon. Hindi may nung tayo, no? Oh. Muna nga anaw gina tawag bisag usa ka layo. Kana diyan santusa. Naong lagi nabutang ni sa babaw. Ay mo man nagipili dito man sa San Antonio. Wala na ang tagiana. Bibiyaan naman ko na sa itong nagdumaba kay nangamatay na. Di pulis anak. Nya gipasagdan lang po. Gipadam ko anak nga anak niya pabutang. Diya sa buntong. Kana bato ha. Ang tao na nimo di kakita na sa laing lugar ni. Oo na. Mabuos tao. So, hello guys, no? So, kailangan pa to ng katkato ning buntura guys para lang makaabot na to dito. Ang milagro nga Santo Niño. So, mulaban lang kita ni.
manlagtang. So grabe atong pagkaagi na to dire guys. Pag makasol mo dire magmotor mo mga 30 minutes ang pagsud sa motor niya, tapos maglakaw pa mo padong dire sa babaw sa buntod 30 minutos. So kaya anong gyapon na to guys para lang maabot ani Milagros nga Senior Santo Niño. May tagmahuman na ni nga atong ginatubang karon kining atong pandemic COVID-19. So mao ang gampo sa dire guys nga mahuman na gid ni. So daghan ko salamat nga nakaabot ko dire. So God bless you all guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Chan Vlog, and my Facebook account, Christian Saladaga, for more vlog videos. Ato explore kita ang tibuok tabugon. Pagka sa mga nindot nga spot. So daghang salamat guys. God bless.